Di sayo pa kayo nanguha nami og dahon sa ganas kay magulay daw mi. Wa gusudan. Pag yung March 16, 17 sugod nami og una. Sagbot kay ni ba? Kay is busy kaayo piminti. Busy kay me mo nang pag sugod sa quarantine. Sugod pud mi og una. Karon kay June naman ta ana na may abot. Mamuot ko kay sige nami og gulay og ano ba? Sige nami panabsa og dahon. Kana pod. Magputos sa iya ang partner kay magputos kuno sa yahang pusto niyang yahang kuan pusto niyang yahang kuan pusto niyang yahang. Malingaw gyud ka di ay. Tao na, di mi halos makapanggulat among palibot kay busy siya, busy pud ko sa kada adlaw sa eskwelahan. Kung siya po busy pud siya sa iyahang tungkulin. Halos mahapon kami magkita. Usahay ko ang sa eskwelahan karon. Way lingaw jud mi, pero resulta nakabaw nami sa among makagulay nami. O wala ta ipalit alang mahala sa lamas sa merkado. Yapi ang gibitay gibitay nga sibuyas daunan. Kaya 3 days pa kuno ning amuhang paliya Dako-dako na putos niya og sinupin. Guys, with music pa o speaker. Awa na speaker na. Ada ko ning pupuon ning duha ka buok unang bunga sa batong. Pupuon na lang kay muguwang na daw ni. Saon ka na magulayon na mo ning duha ka buok. Apay dila pod sagulan og kanang ay okra, sagulan og pichay. Sige, how daw ni nga pupuon kay ipo daw sang partner ka nag-uod siya kay makuan daw ni maguwang. Dumo na unang bunga sa amuang sa amuang batong. Taas kayo malingaw jud ka, promise. Para pa jud kasuway og kanang garden nga kanang daghan-daghan og garden dot. Daghang klase sa tanong na ami okra, kanang pichay, na ami kanang sabani, kanang kangkong, kalbasa, na ami talong, na ami mga lamas, atsal, sibuyas, daunan, sibuyas bombay. Dagan mi bunga sa among miracle fruit, among kadawon dire. Oy, tanawa lang. Tanawa lang. Dagan kayo. Kabalo pa mo, sangarang na siya ba? Gamay lang na nga sanga among gitisok. Pero dali lang kayo sa nitubo. Dali lang na siya motubo. Bubuan lang na siya pimente. Hawa Oy, dagang bunga. Oy, sus. Tanawa lang. Daghang bunga Dito among miracle fruit, mubuk mo jud siya. Tarawa la. Yes. Dagan mi bunga sa among miracle fruit Maghawan ta sa kuan sa siboy akan na ay kuan ni dali ganas ni nga gagmay hawanan na to kay gulayon daw mi kay ano siya mi sudan nun si kuan kan itlog kinapa kadagay mangurat ay matas gyud kinapa itlog ara na punta sa ganas agulan daw ni gino pa din pobrita may puno lang ta saon mga pobre man ta. Pero may sagal pa nga pobre at kinabuhi. Ano man, kaya magpanabsab o ganun na dahon sa mga gulay. Di mo ta, pa ito mga lagmi, ang mga pagkaon, ang mga lagmi na di ang sakit. May sakit may kalaban kay gulay. Pero tanik, panabsab. Pero hindot na agad. Prita o pagkaon, prita gulay. Tangan, kung di ko sa mga kuman, hindi ko lang siya, ang gutsunan mo ron. Hindi na pagkaon. Wala ganas ako, dahil ko sa pagganas. Mahal na ni. Pagkalinti, mahal kayo, 10 pesos. Kani? Sus ni ka 20 na ni sa merkado. Mahal kayo niya. Mamuot ko sa okra. Ang okra, 5 na kabuk, 10 pesos. Talaw, mananong dahil ka. Pinatag buong patang pamupo. Ang okra, kada buntang, mamupo ka. Hindi pwede, o di mo pasagdan, ka mong gahi. Hindi na makuan, buguwang na, hindi na siya magulay. Kada adlaw din siya pupuon. Pag hinahinay po. Presko pa. Pindot pa siya kaysa sa una kayo natagpalingki pa mo pay tawag ganas karon di na matagpalingki parang nangindot siya ni magkugit ang pananom sa una pag primero lockdown kay primero March 15 kay gahigda rami kaya na nami katiwangwang man ang palibot nangguna na lang sa una kay dapat gawin ang Ginoo gitagaan ko gamay area mo pag ipalambo. Yay! Bye-bye na, bye-bye! Dahil ang kauban na si Manang na adik ko do garden. Dahil pa si Manong, muna nang-adik og mga garden members. Manong Bill! Manong Bibi! Lag! Na-adik ka garden wa? Adik! Garden! Laba po din siya sa piniro, dugay na siya nagtanong kay kubol siya. So at least naliper man pud ni kay ning dako-dako na siya.
Oh? O, di ang among alagbati nga gisulod sa kuan. Alagbati na mo nga gisulod sa amo ang kuan kanan ay mineral, oh. Dapon ko'y dapon ko'y si Bes Dangunan nga naa sa kuan. Naa sa kuan. Sa 1.5, oh. Kani nga pitsay, tadi dako-dako na pud siya, gagon tahanin tawag atiman. Yung kubol man ni siya god. Kay tungod sa dugay siya na natanom kay namalit palagi ang taon mi og kuan. Kaang, mahal baya pong kaang. Mao na. Bisya na naman tana, i-subscribe ko. Diyan tuplo ka ng bell. Dakan salamat. Bye-bye.